adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 22 sa bulan sa Oktubre tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 13, Versikulo 1 ngadto sa 9. Niadtong higayuna, may mga tao didto nga misugilon kang Jesus mahitungod sa mga taga-Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon si Jesus kanila, "Nagtuo ba kamo nga labaw pa sila ka makasasala kaysa ubang Galileanhon tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi? Dili, sultihan ko kamo nga kun dili kamo maghinulsol ug mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila." Mahitungod ni adtong 18 nga nangamatay didto sa Siloam kay natumpagan sa tore. "Naghuna-huna ba kamo nga kadto sila mas dautan pa kay sa tanang lumulupyo sa Jerusalem? Dili, sultihan ko kamo nga kun dili kamo maghinulsol ug mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila." Unya misulti si Jesus kanila niining sambingaya, "May usa ka tawo nga may kahoyng igira diha sa iyang parasan. Miadto siya aron pagpangita og bunga niini, apan wala siya'y nakaplagan. Busa mingon siya sa iyang hardenero, 'Tanawa ra, tulo na karon katuig nga nag-anhian ako dinhi aron pagpangitag bunga niining kahuya, apan wala gayud ako'y nakaplagan bisag usa. Busa putla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta." Apan ang hardenero mitubag, "Pasagdi una sir, bisa niining tuiga na lamang kay akong kalutan ang palibot sa punuan ug unya akong abunuhan. Kun mamunga kini sa sunod tuig maayo, apan kun dili ipaputol kini." Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw o Kristo.